wali sa misa karon. Pero ay ingon sila nga ikaw man ang kura paroko, so ikaw mahatag og pagpaambit karon. Kay doon naman po'y espesyal nato nga katuyuan sa atong santos nga misa karong hapuna. Basin matingala mo, daghan man nakapula dinhi, no? Dili ni political color, ha? Kundili karon atong sulod nining maong kasaulugan, doon na pod kitay commissioning or sending off sa atong parish formators ngadto sa mga katilingban. Salamat sa Dios sa hinay-hinay nga pagluag sa quarantine status. Bisan kon giawhag kita sa mapadayonon gihapon nga amping pag-ignay sa kaugalingon kaya naa pa man gihapon kining hulga sa pandemic nga COVID-19. Pero more or less, no? Lahi na sa milabay nga mga bulan o tuig kay hinay-hinay murag aduna na may migitib nga dakong paglaom alang sa paglibkas ni ining mga restrictions. Hopefully gani sa bag-ong giya sa atong Archdiocese sa Cebu murag 75% naman ang mga kapasidad sa mga churches o hopefully ngadto na sa Semana Santa tugutan na ang mga prosesyon, foot processions, no? Masituit nga ang agianan dili pod huot kaayo o gamay ra kaayong agianan. So kung mahimo observe lang gihapon, no? Ang distancing and the minimal protocols, especially sa face mask, no? And washing of hands, no? Ako lang gitangtang akong face mask kay murag kainit. Ang akong salamin mag-moist man dayon kung na ako'y face mask nang murag ma-blurred ang akong pananaw. So sa dili madugay og mga adlaw do na nay mga atong mga formators nga moadto sa matag katilingban, balik pagtuon, balik saysay kung unsa gayud kining kamahinungdanon ang atong ginatawag nga BEC or Basic Ecclesial Community, nga kung binisayon gagmayng Kristohanong simbahan, bag-ong pamaagi diha sa pagkasimbahan, paghatag og dakong pagtagad sa mga katilingban nga naa sa peripheries. Kay before from the top to the bottom, now labi na gayud kining awhag sa atong Santo Papa, sunod nga mga katuigan kining bahin sa sinodo, synodal church, no? Simbahan nga gikahiusahan, simbahan nga nagkahiusa uban sa nagkalain-laing pundok. Ako na lang i-take kining opportunity this coming April 1 ang atong Parish Lenten Recollection. Ang atong facilitator speaker atong gi-invite ang talahurong obispo sa Diocese of Tandag, Bishop Raul Dael. April 1 from 7 p.m. ngadto sa alas 10 sa gabi. Siya ang mo-facilitate nato. Ug ang atong tema kining kahiusahan sa simbahan. Ang atong tema, no? For towards a synodal church, communion, participation, and mission. Itong panaghiusa, partisipasyon alang sa mission, mo nang atong tema. O atong gi-invite ang talahurong obispo sa Tandag nga maghatag og pagpalawom niini. So this is it, one primary reason nga anian atong mga kaubanan nagapula atong mga parish formators nga atong ipadala, itawag ipili. Salamat sa inyong pagtubag nining maong invitasyon, although ang uban na ilan na diha ng daan sa pag-ugmad sa atong mga gagmayng Kristohanong katilingban. Nakanindot pod sa atong pagsaulog nining santos nga misa
nga diin adunay sending off o commissioning tungod kay aniya kita nining panahon sa Kwaresma. Naghatag og duga nga espiritu diha sa mapamalandungon, maampuon nga mga buhat. Maingon nato dili man pud lalim ra ba kini nga pag-adto nato sa mga katilingban tungod kay sakripisyo og dili ra ato kini nga mga buhat. Busa walay kalampusan kung walay pagampo nato ani kay dili man ni ato nga mga buhat. Iya man ni sa Ginoo. Tawag ipili lamang kita mamahimong instrumento. Busa matag karon og unya ana ang pagkat-on, ana ang pagpamati, pagpamalandong sa pulong sa Dios nga gihatagan og kinabuhi diha sa matag katilingban ug diha sa matag usa kanato. Kung atong sumadahon ang mga pagbasa karong adlaw, no? Diha sa gospel para nako dunay upat ka importante nga mga pahinumdom sa atong Ginoo. Ayaw kamo paghukom sa inyong sigkatawo aron dili kamo hukman, no? Ayaw sila pakasad-a, no? Ayaw panghimaraot kanila aron dili ka panghimaraoton sa Ginoo, no? Dunay duha ka mga ayaw-ayaw, no? In a negative statement ug do na poy duha ka mga positibo nga statement. Pasaylua sila ug ang Dios mo pasaylo kanimo, paghatag ug ang Dios mo hatag usab kanimo. Og kini iya pag yung gipun-an, no? Nga pakapinan pa ibubo pagayod kanimo kutob sa imong mahakgom. Dugangan pagayod sa Ginoo kung ikaw magmanggihatagon, no? So dunay upat, in a negative statement, in a positive statement, no? Pag ayaw paghukom aron dili ka hukman, ayaw sila pakasad-a aron dili ka pakasadon sa Dios. Nya pagpasaylo ug ang Dios mo pasaylo kanimo, paghatag ug hatagan ka sa Ginoo sa imong gikinahanglan, labaw pa sa unsay imong gikinahanglan nga tingali wala nimo nakita apan ang Dios nasayod nga kini imong gikinahanglan. Kanindot nga mga pulong, pero usahay sa atong pagpamati, pagpamalandong nining mga pagtulunan sa atong Ginoo, usahay makaingon ta, easier said than done, no? Sayon usahay nga sultihon apan lisod nga buhaton. Pero sa Kristohanon nga panglantaw, sa Kristohanon nato nga pagkinabuhi, there is nothing impossible with God. There is nothing impossible in prayer, no? Personally, para nako lisod, because I had come from a history diha sa akong pamilya pod, no? Hinumdum ko sa seminaryo usa ni sa mga bugat nga proseso nga ako nga giagian, bugat sa proseso nga akong nagiagian. I was advised to take some few weeks nga magbakasyon usa sa pamilya aron nga isettle ang mga issues dito, because that was one of the many issues I had to face for myself, the difficulty to forgive, no? Tungod sa istorya sa akong pamilya, ha? Gikan sa isla, nabalhin kami sa syudad, sa dako nga conflict within the family. Gani sa gamay pa ko kaniadto, mao gyud ang akong ambisyon nga gusto ko magsundalo, gusto ko magmilitary, no? Ug mao pud na ang gipos gyud sa akong tatay, kay lagi ako ra usa niya anak nga laki, no? That was my ambition. Ug gani sa gamay pa ko doon ako'y gamay nga papel din gipanglista-lista nako kadtong mga kontra sa akong amahan, no? Akong gipangsulat-sulat kinsa tong mga kaaway sa akong tatay nga naghambin usab ako og mga kayugot. That was why moingon akong tatay, pag sundalo gyud gamay pa ko, iyon kong triningon bisag unsa nga pamaagi, buhatan og tirador, pana, palitan og glove, no? Para
pabaksingon dito, paawayon bisag asa, no? Kuyog-kuyogon bisag unsa kay ako ra usa niyang anak nga laki. Sige, no? And I excelled. Nag-excel ko ni ana. Ang akong mga medal sa elementary kanunay sa Boy Scout of the Year. Sa high school always sa CAT, Citizen Army Training, ang akong mga medals, mga award because I wanted to become a soldier. Ang mga motivation at the back, no? Karon sa pagpanimalos nining among mga kaaway. Ambot sa unsang pagkaunsa, no, nga mas nasulod man hinuon ko dito sa seminaryo na ipamaagi sa Ginoo nga lisod masabtan. When I took the entrance test para sa PMA unta ngadto sa Baguio, wala ko kapasar, no? I took it as a sign murag dili man mosugot ang Ginoo nga mahimo ko og sundalo unsa ba? Kay ang motivation pagpanimalos, no? And then no? Hinay-hinay ang mga nalista, anasa akong mga nalista ng mga pangalan, nagkalain-lain hinungdan sa ilang kamatayon, no? Ang uban, they died a natural death. Ang uban, circumstantial nga mga kamatayon, aksidente, sakit, o uban pa, no? Hapit na akong mag-graduate sa seminaryo, tanaw na ako sa akong lista na hurot naman sila pangamatay, no? Guna-huna paghihapon ko, bisag naan ako seminaryo, hapit na ko mo graduate sa akong theology, pero doon nagihapon yung sahay murag hidden motivation nga mag-military, no? Magsundalo, no? Pero akong gihuna-huna kinsa pa may akong panimaslan, wa naman. Ha? Gikuha naman sa Ginoo ang tanan, no? So, ngadto-ngadto namalandong ko tingali ang iyang mensahe lahi nga pagkasundalo ang iyang gipangayo kanako. Dili na sundalo sa gobyerno, sundalo sa katawhan, dili sundalo ni Kristo bisan pa man kuno sahay, no, sa akong kaugalingon, dili ang ayan, no? Not easy, but when we rely on the grace of God, no? I told my rector when I was a seminarian, sige lang, no, kung tanaw ninyo, dili ko makapadayon sa unahan because of this issue on the difficulty to forgive, no? Para nako ang akong pagsalig o pagtuo sa Ginoo, mauray akong gihuptan, no? Dili lalim, sa ingon ako, sometimes easier said than done. But when we rely on the grace of God, no, walay imposible, walay dili mahimo. Gipakita o gihatag ka natong ehemplo ni Propeta Daniel dinhi sa iyang pagpadayag sa unang pagbasa, no? Kung sa atong tawhanon, kinaugalingon nga mga kusog o katakos, dili kayo kita makahimo. Apan kay ikaw, Dios, mas gamhanan pa man kay kanamo, walay imposible nga dili mahimong posible diha kanimo. Busa hinawton ta uban sa Salmo responsoryo kini mamahimo nga atong pag-ampo pangaliang ato sa Ginoo. Ayaw tagda o Dios sumala sa among mga sala ug mga kalapasan, kundili unta ang imong gugma ug kaayo mao imo pasulabi alang kanamo. Pabatia kami diha sa imong gugma kaayo ug pasaylo aron makabaton usab kami og katakos diha sa paghigugma ug pagpasaylo sa among isig katawo, hinaot paunta.